Bes! Bes! Ay, Besh! Ano lagi ka diri? Ano isa to di ay? Nabay tay sabot. Yan eh, sabot na ta. Ah, Oh, Igot best ta na, friend. Yeah. Tara. Tara. Asa si Kuan? Si Inday. Oo, si Kadaklan, di ba? Ay, tuwa dito nag-una na ha. Dugog Unya. na rong swimming pool. Uy, mag-istorya sa muda kay mo. Una lang ko tubi siya kay. Oh, eh, dili sa tao. Nakoy, naa ba ni ko itugluan din ako siya, nako ituglo niya ba. O gani, ato ta Be siya. di ba ka maligo? Sige, una-una lang ko diri ha, pagsabot sa muda ha. Na, sige, ako. Ah, pagsabot sa muda. Oo, sa ka. Love, Di mo ato mo. Mubalik ra ko diri kay mag suroy ko swimming pool. Lain sa maligo ka largo swimming. Dili mo ka maligo largo ka ng suroy-suroy sa batan para nas palibot ana ba. Ha? Sige, sige. Para kung safety ba kaliguan, ha? Sige, Dara sa ka. pahuway sa ko direct. Okay, balik ko na taga. Ah, sige lang, balik ako ha. I shall return. Sana all. Pasa. Sige lang, Bye-bye. bye na. Ay, balik ka. Balik ka lang. Balik ako ha. A few minutes later. Oh yeah. Best friend, best friend. Nakita na ko imong best friend nga paborit. What? Ha? Nung isa Nakita mo. na ko. Ato na makita nimo dire kay surayanan man nila agala man ni free ra ni sa tanan. Hala, dili ba nagkuyog sila sa imong uyab? Iya patakaram ka banan ako. Banan ako. Bana, bana nimo. Nagkuyog sila sa imong paborit nga best friend. Nagkuyog jud na sila kay suod man sa sila kay bana man ako ya best friend ako. Nagkuyog man sila. Nakadungog ko, best friend nga. Mismo duha ni sa akong dunggan o magkayak daw sila, magkayak. Unsay magkayo? Ha? Bisag asa nga Ay, lugar. nanira ra ka kay abig favorite nga best friend ko to. Dili lagi. Bisag asa sila nga lugar, magkayak sila sa sapa. Sa sapa, asa pa? Sa dagat, sa swimming pool. Mag-an... Nakadungog jud ka mismo. Oo, duha dyan ni akong dunggan. Nakadungog jud ka mismo. Lagi nakadungog ko, best friend. Di natin. Akala ka kang tuo. Tinuod jud. Lagi tinuod, lagi na. Nakadungog jud ka. Nakadungog ko. Magkayak daw sila. Oh, Magkayak. Asa man sila magkayo? Sa swimming pool, siyempre. Sa... Ano sila? Asa mo sila nakitaan? Ha? Ang adto ay, nagsabot sila. Nagsabot silang duha pa. Nagsabot. Ay, diretso ni si Dambing. Daan palagi ko ang naog, di ba sa lahigan? Sus! Ay, si Sir, abi na kong royal, parang na ako, ya binuangan na dahil ko. Asa na ba dito? Wala pa sila nga to, nagsabot pa sila. Miss, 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 wa pa nag, nilarga ba? Kuita! Kuita! Dali, dali! Mao ni Besh akong giingon nimo, di ba? Ah, mahadlok. Kayak, di ba? Libre, libre ka Hadlok. kay maayo biya kay kanako. Mahadlok lagi ko anim sa sakay ani bis. Dagaton ko sa swimming pool. Kabak. Oh. Siya ba swimming pool pa na pero dagaton ko ana labi na ginaana-ana Ay ani. lang Besh, saon ra jud nako imong sinukas. Lood mo eh. Lood Best friend gayo tika. Bahala na best friend basta ako kung murag dili lang guro ko modayon. Uy, Dili lagi. May na maka-experience ka nindot ani ang nga tagnanay kuan. ka ng katig. Katig ba kay sigurado di malunod. Nya kana kay wa man ni katig mag-ana-ana man na din. Unsa di ay kayak nimo di ay mako jud na. Kana bugsay man ang ana man ang ana. Para gani dili matumba. Matumba gyapon na uy. Mao gining wala na ko gidala si Jisa no kay para kitang duha kay harong kang makahibalo tudloan ti ka unsaon pagkayak. Ah, bahala. Pero Ay, sila, sige, bis. sige. Pero Di sila, ba? Lami jud kayo ng kayak. Ayaw, bis. Ayaw, Idol ka! ayaw, ayaw. Idol ka! Best friend ka man unta! Ha? Ayaw, sige. Ikaw! Ikaw! Ano ka? Ikaw! Tinuod ka na kung bana! Apan, nagkayak mo ka mo ba? Yes, Best friend na na ako! Hello, uy. Oh, dali kayo! Mauwaw ka Ayaw. Besh. Oy. Abi ko! Hala, hala, luya ko nimo bis. Niluoy pa ka niya! Ako nga asawa mo, ka maluoy na ako nga kabundo, nagsabot pa mo nga magkayak mo sa sapa, magkayak mo sa swimming pool, magkayak na sa pa! Paminaw ba? Paminaw ba? Paminaw. Unsa ka na sige, Besh, dara Besh. Unsa na? Sige, mabunalan ka ng bugsay ron. Ha? Best friend mo sa tong dati ka? Wala ka kaila ko si kayak. Kayak ba? Kayak. Kayak. Sakyanan ba? Kayak ka na magsakay-sakay ka na. Maghangayang-hayang ka, mag-ana. Ano kaya Ano yun na kay bugsay? Pataka man taong kag... Ay, Kutak, oy. kayak. Best, best. Kani, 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 pataka na ni. Ikaw na nag-ingon di ay. Ang gana! Kami ba? Ba ang pagka best friend mo.